Hi guys, mazong adlaw ni tanan guys, niya mi dari la idibuy. Kay mo sabat mi karon. Pangaji na mas ijang mother, ngawa na diha to nas laing kalibutan. Dag si Gabriel di aning dalikjat og panguha gabi di ah. Arang gazig kakugihan ni mangutan ni palalabs dit kumbati. Ajo na kay slide kay. Ajo ka slide lagi kay ginukudangeg. Dangeg dari ka kang uwan. Sinuban. Ha? Sinuban. Leban guys. Kapit nagsumad sa nanay ni Idiboy, mo 1 year na karong kuan. Domingo pa no. Pizza G's. Mo 1 year na day guys karong kuan Pizza G sa Abril. Isa naman dayong tuig no, warang dali ara gados kuan tuig. Panghakta ng Gabriel guys, kaya mo nang adad unzay na panguli namo yung humagpangaji. Sabat sa midari kay mo kay bandana. Luod sa sipon mo. Sa kanabangan pas papas atong kuan to utanon. Ha? To nagkamalig ni Idiboy guys to ah. Nay nagkuan na guys nagpudyo. Gipapay ang Idiboy kay luoy kay agatong nagpudyo da na guba am padagi lang bahay. So isa sang ipataghatan dari upapudyo. Asa halaran lang cute talaga na mo kubasa Idiboy. Kubasa Idiboy guys to. Bukas uliray bago kita sitas ko. Hala rang kahimos ka jo. Tanaw guys magbungo. Gamay pa. Arang ka cute. Grabe pag ingara ka mong itlog murag gidanlak ang nakuha. Buinis Idiboy. Asa? Paghinay ha, kay maslide ka ha. Bajing gamay guys kay rambuling nga jang tiil. Kuan dito alangan mo dangog dito. Dia kristal mo padukarat. Mazo dari guys kay unlimited ang tubig ni Idiboy kay unay man si jag tubig dari kay mo may mang ngadyo. Limited sang tubig guys. Dari agianan guys, ibutang ag ngana. Tangan og latajan kay grabe gid din taong dangeg ga. Yes. Hinay talan ulit mo lagubudan ning kagwang bidha na gan iro kay hunang nag-uwan. Harapos ko kali para sa pasasago rin ata. Kinsa? Ha to? Kim? Pare. Para mas parikoy, no? Mas parikoy. Sa to TikTok movie, TikTok. TikTok mas parikoy be? Kim? Parikoy. Grabe ng sasaw to. TikTok ko na mo be? Kin, ikaw Kin? TikTok ka Kin? TikTok ka day? Di ka? Ano naman, uwaw ka? Iya ka, uwaw. Itong mama ni Idiboy guys, ito yung nanay. May pangajian karon. Gabi sa pa do kung ano surot ka ilang bet ilang man. Sabat ni nas kay kining uban. Uban pod ang baby girl, amay. Papa uban pod si Papa Gabriel. Siyempre. Sabat ta. Sumad ng inika G sa Abril. Si Idiboy guys kanana udog kurtina ora na labaw pa Dennis Baji di ay. Oo. Sabot kas una gipalitan ko brasang bata. Bata na pahiyo mo. Bata. Guys, mo ni anak ni Idiboy guys. Tan-awa ra to hindi gumupas. Mo ni anak. Wala kay bawo. Idiboy, grabing daghan na man kahoy ng Idiboy guys. Grabe ga. Sana all sa man kahoy sa Idiboy. Bugas, ang hanagdong, grabe kahoy ni. Hindi bugas lo, ko bugas. Bailuan ka na bugas guys, sa mo bailo dari pila ka bangan. Ara naman ni nami ay suglod na ha. Na pag pabelo bugas, bukas salmon. Pabailuan ka na isang motor ug bugas do ka salmon kay wala jay bugas. Pastilan, di na mo dagan ni. Awad day. Dagan man. Awad dagan malagputan na saka nagbagaim ko Idiboy. Alami apo na imong atsa Idiboy, gaman toy. Iwat sa nag-atsa. Oni pag-admin, pagpatay adlaw ba? Ura pang oras ra ni. Arang hinusa gid ang atsa guys na. Pwede na rasud mag-atsa. Karning kabaw. Karning kabaw pang kuanay pang bagaay. Arang ka cute pag ang abuhan guys. Uy, di aman des parikoy guys. Di parikoy. Kamusta parikoy? Wa matay sounds. Sa ko no parikoy. Idara kay ni sound. Nay mga ulitaw guys nang giduwag ani pangduwa na imil buti. Grabe ka huy ga. Tang bayluag kuan. Isa ka gantang. Ayaw. Isa na gaganta, di na daw ka salmon. Di gali ko yung hatagang bugas na kung saan mabuntas, mawawan din mo. Buwi. Dito sila, wala yung hatagang bugas.
Napay jandu-janan dari guys. Di mandayla ay das ini boy kaya jandu-janan. Jang magdengag si Ja dari. Motor. Tapi isang asawa, isang motor, man mudagan. Isang maninggi, tagu-taguan. Pinangga jika zuni sa guys. Parikoy, nansa naman ka parikoy? Asa naman ka padung? Dara parikoy, wakay sinilas parikoy. Naman mo sinilas. Pare! Arandoy! Wakan boylo. Papabutinin sa kahunap. May mo kulungan ni boy nasud. Nana. Pamanday kulungan ni boy guys ito Lilios ko, lilios. Lilios. Ano kung may mga Nay ko na nay suda na manok. naay ko naay rabbit. Nay rabbit? Anak ka dahil matanong ta rabbit nay. Anak ka? Nako nay rabbit dari guys. Lita bare ko manda kan dali muntiin. Be. Dali. Yung tanong ta rabbit dari. Say. Uya sa may rabbit ini boy. Tumoy. Wala pa lang pinangaya. Guys, di ag rabbit ni Idi boy dia. Mamaak ni Idi boy? Mamaak ni? Halo, arang kahimus ang isang rabbit. Habang mo. Rabbit. Mana alaga ni Idi boy guys, may isang kauban na isang bahay. Kami sa uban. Wow, lang kahimus. Beres ni Idi boy? Di lagi. Away Paris. Guys, arang kahimus. Kaagubiyag. Rabbit. Sa may nganda ni? Bungkula. Bungkula ko na ingan guys, buing si Idi boy. Bungkula ko na mungan, buang mo na si Idi boy oy. Bungkula wala guys, ang kahimus. Lag simod gi kon ko anag simod dila. Bungkula ko na mungan. Rabbit. Ini si Idi boy bungkulo mag tag-ija, bungkula ko na pod isang rabbit ho, pastilan. Kasasaway ni tag-ijahan ni. Dito ko. Guys, malalari ila Idi boy guys. Si Jan na namang usa dari. Ya, pujo kay. Ha? Tibig. May dyan yung mga pag-umangkan guys dia. Taga Binunido nila guys. Shabu. Taga Binunido nila guys. Kaya dia sa mga pag-umangkan. Anak may pisul na. Ano mananggi? Naan sa naman pare ko. Yung mananggi. Sakjan ang kuan. Sayaw, nansa. Saya pare ko ila. Dali. Tagal 5. Tagan kag 5 dali. Na pares mo kim-kim. Yuli. Uli ato pare ko ikaw. Dali ikaw. Brum ko. Brum. Buwa nagbatang gamay. Ha? Guys, ipalihog day ko og subscribe sa kanang naay channel ni Mr. Aton Mini TV. I-subscribe ninyo guys sa kanang isang channel. Kaya lahi mo po dagi sa mga content. Kasi ganahan ko sa mga content kanang naay biyahe. Ngayon na kay driver man ni siya. Tra. Mr. Aton Mini TV. Asa na ka pa daw? Nakasalang ka to. Ini boy, asa na ka pa daw? USA. Ako na lang kaldero kay Ano naman natin? kape ni kape. Corn kape. Corn coffee guys, arong kuan di kabuhian. Kaya naman o pa nga di guys, mo na si Jay ipa snack sa mga manguan, mga di. Sugo na pa nga di guys. A few moments later. Mga bata pa mga Arthritis na sa ating. Mana pa nga di guys. Ingan na pangmamraghaw. Ani lagi nani ana nang kita nak na sa pande. Ni panron wa batang arot. Wa. Kabang isang kilo. Ambutan. Pilabi. Nang brown ba? Say magtaksa kay Yan na guys, kape. Oh, lana kape. Kape. Corn coffee. Goy, ako rin Corn coffee. Oh. Yan na guys, kaya. Maduling corn coffee kaya dito kabuhiin. Kabuhiin na daan. Gatas guys. Pinamulong kape. Ako'y naluoy na so. Luoy na kape May magatas-gatas. Luoy ni Ron. Repan. Kapira, yan guys, balas probinsya. Basta ini humagpangaji, may kape, ganapipan. Ara magpani mo te. Gabi, way lot sa adlawan man ron snack ra guys kay aron taon pung. Wala na day, kinsa matikay hang na. Guys, excuse me. Tuloy tabi. Dato mo pare ko ikaw, dato mo iliya ka. Ano yung sa ron? Sa tagal Jess. Dili.
Kape na guys, ya. Sukal, ano ko sukal, Jimmy? Kasi lay pa. Ako may yung Kape. Sukal. Ang motor naguna guys. Pan. Kape. Dayo, day. Ding. Day panday, day. Doon ka tus bag medyo Okay, na guys. Ay, kabajo. Kada kape guys ya. Wapa ni Bibo na, bibo. Mga bata. Paura ni mas ma. Ang pangat sa tong kuya. Kape. Dito. Dia. Dari noy. Dia noy. Sa man ni. Pan. Dara kasukal guys. Padol. Ano mo na ini boy pang adobo na. Sentral ba? Asukal yan. Nagkabibo guys. Luoy. Abrisa, agasukal, dara gasukal guys. Dara. Asa na kay ma'am, adobo katong kape. Asukal na boy. Pasaway ni si Boy. Palive ka na sa content. Asa? Sol, palive kung ta Domingo pohon. Palive ko na si Boy guys. Sila sa kon, atisol na. Si Kamay na yan ay dari guys, basta ini humagpangadji na ikuan kape ug pan. Yan mo dari sa probinsya. Mananas parikoy na susasaw na sa parikoy. Oh, inaabangan sa kuan diha nagdilas na sa Domingo pohon. abangan na sa mga kabanata. Pero hay, agang pa. Daghan may pants ni mo dani panghay sa nila. Mana jang maguwang guys si Atilita, jang sister sa Ate Umbang. Hani? Mayan ko sila nang. Yes. Tanawa guys, matulog na Optimus. Gisugsog. Iri boy gisugsog ka sa Ate Sulna, mura ko kag naog timos. Pastay na. Garaan ka diri isong iri boy guys. Ha? Kaya mato ko Manila kay. Ano naman? Paano masilag? Nawa makursi ko pa Manila. Ano sa Domingo pohon ito, Lunes. Mato ka man nila. Mingawan ng mga pants ni mo. Di kay. Gana ano sila kay. Namatay mo kuno kaliwa sa Manila. Nasiguro plano nga ko ito. Kiring. Dili bitaw. Tiaw. Ikaw sa bay? Kisa mo yung kaan. Ay! Ikaw sa bay? Parikoy. Mga bata ba din? Tagay ko tug suway. Bitaw. Medyo bitaw nga po na ito. Ang mana pa nga guys, nangapi na yung taon na rin, nangapi na tanan. Sakto ron kating uwan, oh. Kapi jud kating uwan. Mag-ihaw tag Lagi. bakit? Mag-ihaw og baki, te. Ay di boy, magsugod ng panoon sa gabi. Karon daghang baki, alas Domingo. Ha? Magsugod ng panoon sa gabi, aron daghang baki. May gamitan ni ka Domingo. Alpa kakuka. Pakukak. Ihaw may puro-paro di. Ano sa imong ihawon, te? Paro di. Paro-paro jay ko na ihawon nga te sulna, nimbuing na. Ginako. Karang gara parikoy ya. Kita mo guys, des kato naglamaw mina, parikoy. Alay batang pasada. Batang sada. Pasado rin. Uy, susilo na ng kamot nga bata guys ya. Di na ning kamot og pang ngwag kape. Di ni kape guys sa kuan na si corn coffee. Nawas na may grabe. Corn coffee na siya. Arka. Inja makasayaw na Inja. Liwat nang idi boy kay zamanak. Kasag mo sayaw. Ulat na gidi boy. Inja sayaw na. Tagusis. Butangi. Ano bang mura na nagdinig-duog man? Ano naman na nagdinig-duog naman? Ngapitan ninyo corn coffee guys. Ingano yung gikilaw wag asukal? No. Agi mo kay gasukalan na ni? Papa? Asukalan na. Sale sa paru-paro jay. Play na mi guys kay hapon na. Human naman mig pangaji dari. Human mig sabat. Okay, love you. Kita na pa dari pohon ni ka Domingo mga remini. Bye-bye bibi. Parikoy. Hoy. Ano parikoy di man maminaw. Te, unahan mo te. Salamat guys. Te. Bye. Boy, muli nami. Salamat bitaw. Salamat po. Ni ka Domingo mo rin guys. Balik pa dari. Ay na may boy. Manuwa pa mis manok guys. Bye-bye, Parikoy. Bye-bye. Bye.
Isus ginoo ko marasay tabangan. Nako dari ubos guys kay mautagagyanan hinahinay ko baklay. Mautagagyanan dari ra rapro ba ka adto. Nahinay mo kay ko nagagyanan. Dekun. Deko ara ba ka bato na nangakuan guys na nangalaka o nga banlas ang mga kuan. Bas. O ka nang graba nga banlas ang mga graba. Bye. Bye, magbaklay ra ko. Bye. Ha? Asan ka? Dana ka. Sige na. Sakay na. Tell me guys. Tell me guys. Ha? Tell me dang. Utanan. So guys, moro na yung mga video karong adlaw guys. Magkita-kita na pa ta sunod sa mga videos nga i-upload. See you na pa sa mga another video guys. Amping mo kanunay. We love you. Sa kanunay na hangi ko anin guys. Manghinaat ko nga din ninyo ipang-skip ng mga ads diha. So guys, moro na yung mga video. Amping mo kanunay. Bye. Bye-bye na.